mga friends, mayong hapon ka or mayong gabi ka natong tanan. Kumusta naman mo? And hopefully, okay lang gid kay mos tanan. So, mamainit ta. Magsudan sa nato atong tiyan og init. Aron dili magkutoy. Init lang gid siya. As in, init kaayo. Kumusta man ang inyong 7-Eleven? Kumusta man inyong journey sa 7-Eleven? Daghan na ba mong napalit? Daghan na ba mong nadala sa inyong pag-adto sa 7-Eleven karon? Nato ko 7-Eleven din. Kay mapalit unta ko ka ng syupa or kay lagi discounted or kanang half the price niya syupa or kanang hotdog. Sus kay wala na may sauce. Not done mag sauce. Wala na lang ko ni palit. Inom na lang ko any tubig. Hi Sir Alan Domingo, ako ang kanang director kanang si Sir Alan lagi nakapa ligid-ligid na ko ngadto sa kanang Inayawan landfill gyud. Hi ni Sir Alan, hi ni Ma'am Gwen, hi ni Kisha og ni Janpor, hi sa kanang Domingo family. Sir Alan lagi tayo may nakahuan ako ngadto kanang kapaligid-ligid na ko ngadto sa Inayawan landfill. Sus natuk-an gyud ko ato mo toy katong kanang parte sa akong kinabuhi gyud nga murag nakaukit na gito Sir Alan, di na gito makalimtan, di na gito mawa nga kabahin og tipik sa akong kinabuhi nga kanang nakalingkawas nakaadtog ko kanang landfill nga dito mi simo sa among silida. At the same time makaingon ta ba nga despite bitaw sa unsa ka lisod, unsa ka samok ang kalibutan, unsa ka gubot ang kalibutan, do na paghihapoy tao nga kanang andam mo kuan ba do na paghihapoy mga tao nga concern bitaw kay laliman katong nahigda na kusdalan ay namtoy part nga murag sa kana ako'y napusilan nagyo ni agi. Managtiayon sila din. Ningon in town ang babae, uy, dadaanan niyo sa ospital man. May ningon nga, uy, drama, kuan na ila ma'am, shooting. So, mo na despite sa kagubot sa world, kalisod sa world, o kanang makaingon tang ang tanan purti ng bisiha, doon na pa dahil gihapon ka na mga tao nga andam nga mo kuani mo muhatag og panahon. Reporter na artista pa ikaw gid grabe gid si Sir Alan kay kanang kuan gani siya try media unya at the same time mga ka-forza director pa gyud buutan pa gyud kaas tanan walay kimi walay paki unya. Ay, Tiffany, Pipanya, Ibiza, Lausa. Manginom, nag-init, mampan. Init, para mainitan atong tiyan. Kumusta man mo dira? Hoy, Besh, Manolito lang gido. Maayong hapon. Kumusta naman to ang kuan da Besh sa car. So mo na mga ka-forza, mga kaigsunan. Kumusta man ang inyong experience, no? Sa 7-Eleven. Unya. Doon na ba mo'y daghang napalit? Kanang. Nindo daghan mang baligya no, daghang palitonon. Hi, Noel Rubio Apog. Kanang daghang palitonon sa 7-Eleven. Apa na problema lang kay kwarta. Kay tingbitay baya karong panahon na. So bitay nang lagay. Joke. So bitay na. Tingbitay na. Hi, Noel Rubio Apog. So karon tataod mag-games ta.
games. Unya, ang premyo kay load. Sige. Games ta nya premyo load. Okay. So naatay pangitaon sa mangita sa ta. Mangita sa ta. Wa ko nakapangutana, mangutana niya ko ha kung apil ba ang flavored beer. Kay basta ang soju, kay buy one take one. Okay. Teng dadadeng, magduwa-duwa ta. O niya, i-share sa ninyo mga friends. I-share sa inyong mga kanang higala, kanang sa inyong mga kanang kaila, kay para magsugod ata. So, unsay sulod ani ang makatag-an, doon ay premyo. Sige. Magsugod sa ta sa karon taon, magsugod ta sa ipag-share sa ninyo ina sa inyo mga friends bi. Kuan bitaw ni, please bitaw ni. Sige na, please share it to your friends. Ina magsugod na ta kung unsay sulod niini. Dunay premyo. Sugod ta sa 10 pesos. 10 pesos load or GCash. Hi. Hi Tolets, akong amigo Tolets. Hi ni Blaze Balansag. I-share na ninyo ina magduwa-duwa na ta ba para malingaw ta, og malingaw sad mo. Okay, di ba? So naaday ko diri ron kay supposed to be wala po diri pag Domingo sa among office niya. Na kuryoso man ko sa 7-Eleven kung unsa ginaa ba. So niya to go. Niya mo na ako diri sa among office niya, wa ko pailingaw sa iyo po man iuli. Hi Ma'am Leslie. Hi Ma'am Leslie Maria Bermoy Vicentilio. Hi Decimay Padilla. Share sa ninyo mi kay magsugod na ta kung unsay sulod ani ha. Unsay sulod ani ha. Ang makastag-an ang sugod sa tas 10 pesos. Okay. 10 pesos. Alright. Ting dadadang. I-like sa ninyo akong FB page. Hi Ma'am Kazent Note Magsumbol. Hi Ma'am Pe Mantuhak Barino. Magsugod na ta ha. And 3 2 1. Sige, unsa may sulod ni ini? Ang makatag-an magsugod ta sa 10 pesos nga load or GCash. Sige, hi ni Ma'am Pe Mantuhak Barino, ato ang chairman sa Commission on the Leyte. Hi from New Zealand, nila ni Ma'am Vicentilio. So, anak ay ballpen, no? Dili ballpen. Hindi siya ballpen. 10 pesos. Anong laman nito? Sige, anong laman nito for 10 pesos? Tang dadadadang! Ang makatagan, doon ay premium load nga 10 pesos. Alright, manginom sa tag-init ha. Lamig kayo. Okay. Ang sisod nini? Ballpen, dili. Toothpick, hindi pa rin. Hi, ati tata, nga gwapa nga sexy. For 10 pesos, ang sisulod nini? 10 pesos. 10 pesos. Unsay tubag, unsay sulod nini? Tulits. Unsay may sulod nini, tulits? Ting dadang dadang. Ting dadang dadang. Sige. Rating panihapon na ba yan, no? Muna na akong ipanihapon kanang pag-inom og init. Biscuit for your coffee. No, hindi. Dili biscuit. Okay. Kutsarita, hindi pa rin. Hindi pa rin kutsarita. Wrong. Sige, ato nang himong 12 pesos ang premyo. 12 pesos. Galod. 12 pesos nga load. Doon sa may sulod ni kutsara? Hindi. Hindi kutsara. Tang dang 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 tang. O di sulod. Kutsara dili po. Wrong po. Sige na mga bright pa yan yung managtanaw na ko karon. Mga honor guni sila tanan sa grade 1 section Candies. Okay. Sige. On sa straw, hindi.
Hindi straw. Dili straw. Wrong. Ato nang himuon og 13 pesos. 13 pesos nga loan. Simpak, dili gihapon. Wrong. Dili siya simpak, ma'am. Dili simpak. Himuon na tong 13 pesos ang load. Okay. 13 pesos. Unsay inyong tubag? Hindi, dili gihapon. Wrong. Wrong, Noel Apo. Coffee mate, dili ati tata. Wrong pa rin. Hindi coffee mate. Pentel pin, hindi pa rin. Wrong pa rin. Wrong ang wrong. Sige, muna na tong 15 pesos. Oh, 15 pesos na ha. 15 pesos na. Ato nang gipasagaan. 15 pesos. Wrong ang pentel pen. Sige, unsa may inyong tubag? Mga bright ba kani sila? Kani si Tulid sa akong amigo, bright kani. Putos na sa pagkaon? Hindi putos. No. Dili siya putos. Dili putos sa pagkaon. Ato nang himuog 17 pesos. Sige, 17 pesos na nga load. Okay. 17 pesos. Unsay tubag ninyo ni ini? Eyeglasses, hindi. Wrong pa rin. 17 pesos na ang load, ha? Share sa inyong mga sa inyong mga friends para daghantang malingaw. So, 17 pesos na ang load. Unsa may tubag din yun ini in town? Uy, ting panihapon na ba ya nail cutter? Wrong. Wrong. Nail cutter, wrong. Tissue, hindi pa rin. Himuon na tong 18 pesos. 18 pesos na. 18 pesos na ang load. Hi, Digitam si Sub. Watching from Pilar, Camotes Island. Hello. Share ni sa inyong mga friends kay magalingaw ta. Sige, 18 pesos na. Ano naman kayo? Uy, ting panihapon na ba kayo? Gutom nun daning style na. To let's tumubag na kayo dyan. Ano ba? Anong tubag nyo? Anong laman po nito? Ano laman po nito? Anong laman? So, gagawin na nating 20 pesos. 20 pesos na po. Sige na, magsagot naman kayo. Uy, happy na alas 7 in town. Rice? Hindi. Cream stick? Hindi. No? Hindi. Rice at saka cream stick? Hindi. Sige na, magsagot na kayo. Malapit na tayo magkain. Anong oras na po, mas? Hindi, ma'am. Hindi, mas. Dili, mas. Mas. Hindi, dili, mas. Sige na po, magsagot na kayo. Tayo'y nagugutom na nito. Nag-inom lang naman ako ng init na tubig. Relo, hindi pa rin. Tulits, hindi. Papel, hindi pa rin. Hindi pa rin siya. Papel, hindi. So, gagawin na nating 22 pesos na ang premyo. Sige. 22 pesos na, ha? Tubag na mo. Uy, kidako na ka na premyo. 22 pesos. Oh, 22 pesos nga lo, pero tinagitaw ng dako Di pa bugid mo motubag. Hay, nako. Ano ba naman kayo mga friends? Magsagot-sagot na lang kayo dyan. 22 pesos! 22 pesos! Sige. Magsagot na kayo. Anong sagot niyo po? 22 pesos na po. Sige, magsagot na kayo. Shiver, hindi.
Hindi shaver, hindi siya shaver. Shaver, hindi si shaver. Sige, ako sa nang tanawon ha, kay para maklaro ta mo. Sige. Trapo sa antipara, hindi pa rin. Hindi pa rin siya trapo. Hindi trapo sa antipara. Sige, tubag na taon mo, oy. Ati tata, halo ni Daddy Burn. Daddy Burn, anya, poler, hindi. Hindi, poler. Gawin na nating 25 pesos. Sila, uy, nakuha na ng premyo. Uy, tulits, nakuha na kayong premyo in town. 25 pesos na. Tang dadadang. 25 pesos na in town. Tubag na taon mo, uy, mga friends, maluoy taon mo, uy. Kadugay good ninyo mo tubag, 25 pesos na. Sige, 25 pesos. Okay. Postiso. Hindi pa rin postiso. Dili postiso. Paperclip, dili gihapon. Dili gihapon paperclip. Ay. Dili in town paperclip. Dili lagi in town. Ay, nako. Magsagot na naman kayo, mga friends. Ano ba naman kayo? Sige. Gawin na nating 20. So, ato na 25. Ato nang himuon ha. 20 pesos bill? Dili. Hindi. Hindi. So, ato nang himuon og kwarta. Hindi pa rin. Hindi na kwarta. Oh, hi! Ni Sir Romy Sato Arisgado. Maayong hapon kanimo si Romy Sato Arisgado. Unsa may sulod ni ini? Tubag na mo, bi. Gutom na ba ya? Unya, gutom na kunya. Ako pag mo premyo. Sige na, magsagot na kayo, please. Anong sagot niyo po? Please naman dyan. Please forgive me, let me go. Areplano, hindi pa rin. Unsay clue? Resibo sa 7-Eleven. Wala, gawa mo ko kapalit sa 7-Eleven. So, walay resibo. Sing-sing. Dili gihapon. Sige ha. Tubagan yung taon ninyo, be. Kay, kung dili niya tubagon, sayawan na sa tamo ha. Wait sa. Hindi man mo tubag. Kanahan mo saya sa ko. Kay samtang naguna-una. Sing-sing? No. Dili sing-sing. Sige, sayawan ta mo. So, kung ganahan mo sayaw ko, pwede na ta mo sayawan. Kung di mo masugot, adi lang sad. Kitchen? Aw, di gihapon. Wrong gihapon. Sulti mo ganahan mo sayaw. May gabi, ma'am. Sulti mo ganahan mo sayaw ko. Kaya masayaw ko, ha. Kung di mo ganahan mo sayaw, tubagan na ninyo. Kay masayaw mo ko kay magpagutom. Para nagkaon ako, kaon kog hangin, inom kog kuan. Kanang tubig. Okay. Onse, sa ganahan mo sayaw ko, dili. Okay, so reply na mo ganahan kung dili tubag na mo dia. Either kutsara, kutsarita, or tinidor. Wrong, Ma'am Kaysen. Wrong na wrong. Okay. Inisidlag sa adlaw sa sayo sa kabuntagon. Masukunta ang pagtago maning kalibutan. Hidayon-dayan ang sa lahit mata nga kalanggaman. Nga nanagawin ning kabukiran. Pagpatulong sa pagsalo sa kahapon. Ug sa tugha
naway nagsablay sa mata na ko nga sinalikway Ay magamahan. ay okay na tuloy sa makasaw sa kagato Kapoy man na, no? ano tapulong mga luha Sige! Unsa sa itubag ninyo? Tubag na, please. Ay, kagutom ba yan eh? Hangak. Shoo! Sige, ang sa itubag. Tubag na moy. Kaya kung di kayo mamutubag ron. Pag sigog sayaw ni, kay dugay kayo mamutubag. Oh, tambal dili gihapon. No. Masayaw at buday Sayaw ng saban ikaw may gusto ko Ngan ako nga ana maduban Wala sa stapler, hindi, dili. Gamit ni siya. Ako'y gusto Irog-irog, unsa irog? Irog-irog, intan nga rigjutay. Bahalok ka kudahay, Dante sa ranilyo, bala sa stapler, dili. Ikaw may gusto ko. Anong ako nga ana may uban. O si sulod, ano yung taon, oy? Di lagi ko kay wako'y gusto. Irog-irog, steak pang kutaw kape, dili, wrong. Irog-irog, intaon nga rigjutay. Eraser, hindi. Ni mong musayaw, day. Buraka. Og hanlulok kay day. Kanimo walagi ko'y gusto kay kanang imong sinayawan kinaraan inhaler dili. Hala oy dugay. Dugay kay tulits. Makasayaw gid ko ani ron balik. Kanindot kanimong musayaw day. Muraka ug hanlulu kay day. Kanimo walagi ko'y gusto kay kanang imong sinayawan kinunsihal. Hi, Ma'am Veronica Labrador Tantiado. Ma'am Shona Rimo, unsay sulod nini? Ikaw may gusto ko. Nganong ako nga ana may uban. Toothpick, dili gihapon. Hindi. Unsa irog? Irog-irog intaon nga rigsyutay. Sa irog. Irog-irog intaon nga rigsyutay. Sige, unsa man intaon ang tubag aning akong pangutana. So naa na ta sa 28 pesos. 28 pesos na ang premyo. Okay. Sige. Kumbate gipon. USB dili. Glow ma'am, gamit siya. Gamit siya ma'am. Ano? Hindi. Dili hapon. Cutter, dili. Dili cutter.
pesos na. 30 pesos. Unsay sulod nini? 30 pesos. Unsay sulod nini? 30 pesos na. Hi, Sister Maria Gorete Marata. Unsay sulod? Hi ni Sister Agnes. Sister Agnes. Kumusta, Sister Agnes? Money paper? Hindi. Unsay sulod nene? Alright. 30 pesos na. 30 pesos. 30 pesos na. Ansa, sige, tubag na taon mo. Uy, kay apit na alas 7, ting panihapon na. Eyeglasses. Daily gihapon, April dyan. Hindi. Dara akong eyeglasses. Tulits, gutom na kay Tulits. Tubag na Tulits. Spoon, hindi. Dili spoon. Na, makasayaw na sad ko ani ron. Basta bagong tukar, masayaw ba ako? Da, lisod ka ayo. Ayo, taw ko nyo pasayaw at tubag na mo. 32 pesos na. 32 pesos atong load. 32 pesos. Kay manihapon namin ni Ati Tata. Tissue, daily gihapon. Manihapon namin ni Ati Tata. Guwapa. Ti Tata, bihani guwaps. Dayang. Tissue, daily sister. Daily tissue. Muuyog. Uyog. Okay. Makasayaw na sad ko ani ron. Basta way matubag, masayaw na sad ko. So 32 pesos na. 32 pesos na tong premyo. Band-aid. Dili gyapon band-aid, wrong. Sige, masayaw sa ko ha. Tambal dili gyapon. Okay. All girls come, because I love will come to love. Watch the ride. Now we sing out that Campbell. Only for you, darling, I love you. Though you treat me rude, you hurt me, you break my heart, baby. And you make me cry. That's right. But when you leave me, I will surely die. Darling, never let me be alone. Not at all. 'Cause I love you so. Don't ever leave me. Say you never go. I will always want you for my sweetheart. Yes, girl, come in. No matter what you do. Nice. Oh, Carol. I'm so in love with you. Hear this. 'Cause he said, woman like you, and I run down the world. Woman like you, and I run down the world. Money dili. Like you shy. Hi. We need you one Ni Rupa May Otum. to love a letter. You never reply. Sige. 35 pesos. Be a girl. Money dili money. Wanna be a girl. Wanna be a man. You want me. Imo na tong 40. Cord dili. Eyeglass wiper dili. Sige. AirPod dili. No matter what you do. Nice. Oh, Carol, AirPod dili. Sir pa, charger dili.
So, himaw na natong 42 pesos. Hay naman kayo, ma'am, mga sir. Tubag na taon mo, uy. What's going on? Hi, Kaiser! Panyo, hindi pa rin. 40 pesos? Basi wala na sulod ate, wag naagin ni siya isulod, sister. Naagin ni siya isulod. Naan siya isulod, sister. Hindi to pwede. Dili siya pwedeng walay sulod. Grapes. Di na ko kaklaro kay basa na kay kong eyeglass. Okay. Gapas? No! Dili! Dahon, dili! Hi ni kanang Ate Ann Marie Bastil Palomo. Gapas, ay! Malapit-lapit na. 45 pesos na. Sige na, uy. Tubag na taon mo. Ballpen. Doon na titoy, dool. Nagano siya pangalan. Oh, Carol. Cotton Buds! Yes, you're right. Cotton Buds ni Noel Robio Apog. Sos, tulits. Buds, raman mo tulits. Nagano siya nga, tulits. Cotton Buds, sakto. Daog ka, og 45 pesos. Tadang! Daraha cotton buds. Limpyo pa na yung cotton buds. Iwa pa ni nagamit. So, imo tulits buds ra. Ang title gano'n niya, pangalan yun na nanood, Cotton Buds. Hala, uy. Kanang Cotton Buds dito, let's. Yes, unsa man, atong pang tanon si Noel Apog kung iya bang i-claim or ato ipa-games na sagbalik. Di ba? Naunhan noon ko da. Kane. Okay. Atong bawtanon, sige patiwing kay ganahan bako. Ato sa bawtanon na nakadaog kung kanang iya bang i-claim kon dili ato ipag-claim. Pag games pagyapon, sige, paabot sa mo ha. Paabot sa mo. Kaya ato ang paitaon. Kung dara, wait lang. Wait sa. Huwag kayong magmadali. Okay. Seke, ani ana. Unsay sulod ni ane? Ako sa tamong sayawan ha para malingaw sa mo. Okay. Atsa. Game sana unsay sulod ani? Oh, mutingong pa. Okay. Sayawan sa tabong. Sige! Ang say sulod nini! Oh, matingog. Alright. Ang say sunod. Sugod ta sa 15 pesos. 15 pesos. 15 pesos. Unsay sulod nini? Unsay sulod nini? Paperclip. No. Dili paperclip. Dili paperclip. Ate tata, asan ka na? Tubag na mo be. Tulits, tubag na da tulits. Airpod, hindi. Malapit-lapit na lang kayo. Malapit-lapit na lang kayo sa malayo. Ligon siya, ligon. Coins, hindi. Dili, sister. 20 pesos. 20 pesos. 20 pesos. Gamit ni siya, gamit. Alright. Sige. Bala sa stapler, no.
Dili. Cord, dili. Sige. SIM card, dili. Dol-dool na lang yun mo. Okay. Tayo sa pa. Negros Mix Club. Asan na? ID, SD card, credit card, memory card, dili. Dool na lang yun mo. ID, SD card, dili. Dool na lang yun. Gamit ko na siya. Labi nagmagkuhan ka? Bayin 5 pesos. Bayin 5 pesos. Gamit siya ni. Bayin 5 pesos. Okay. On sagad. Dool-dool na lang yung taon mo. Uy. Sige na. Yabi. Dili. Core. Dili yapon. Kamay ragod ka ni siya. 30 pesos. USB dili. Okay. Tubag na taon mo kay mga una mini at itata. On sa gyud din yung tubag. 35 pesos. 35 pesos. Pin! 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 Ikay nakadaog tulits. Pin. Pin good siya. Okay. Cellphone pin. Tadang! Ikadaog kag 35 pesos tulits. Okay, you win 35. Win, padayon o claim mo ni mo tolets. Okay, atong pagtanon si tolets kung i-claim ba niya or ato i-load niya or iya ipaduwa pa. Sige, wait sa, maghintay muna tayo. Ay mo kalimot pa ni hapon ninyo intahan ha, mga langga, mga ate, mga kuya, mga sir, mga ma'am, mga tita, mga tito. Ayo intahan mo. Ay ton mo kalimot pa ni hapon. Ay tia Sita. Hi ni Arik Laksi John Drops. Hi tia Sita Belarmino. Paningot ko eh. Iduwa gihapon, okay. Duwa gihapon ta, sige. Mangita tag. Okay. Atang iduwa. Okay. Sige. On sa sulod ni Enet. On sa sulod ni Enet. Kailan tayo manihapon ito? Or 15 pesos. 15 pesos. On sa sulod ni ini mga langga. On sa sulod ni ini 15 pesos. Sugod as 15 pesos. Inhaler? No. Dili. Dili siya inhaler. Hindi siya inhaler. Kanus ay taon taman ni hapon. Uy. Oh, hi.
sige na. Sister! Ano ito bag ni mo da, sister? Ate tata! Uy! Noel Rubio! Oh, Joselito Dayagan Labra. Unsa man tay tubag ninyo oy? Unsi tubag? Lipstick. Hindi. Kasi hindi ako gumagamit ng lipstick tolets. Kaya walang lipstick. Hindi lipstick. Hindi. Oh, parang nitingog siya. Hala. Unsay tubag ninyo? Sa persanta magtubag mo diha panihapon gyud mo ha, ayatan mo kalimot sa pagpanihapon. Okay. Okay unsa man? Unsay tubag ninyo? Okay. Unsay tubag? Pustiso dili. Unsay tay tubag ninyo? Oy, tubag ka taon na ninyo, bi? Tubagin taon mi para makapanihapon na ta mga friends. 20 pesos. Sige. Ato nini ibutang sa 20 pesos. Takob sa bulpin. Dili, Sir Jake binigay. Dili. Gamit ko na siya. Kanamit ang postiso. Dili. Ay, Sir Jake binigay. Dili ni siya postiso. Dili ni siya bulpin. Pero ay mo kalimot ka. Unintahan mo diha, ha? Kay lisod na kay ni bahalag magkinaon sa mabuang takusgan. Sige. Ang sabi tayo tubag ninyo. Bigay. Alas 7, 29 taon. Unya. Mamong rain taon tani, mga pasmutang tanan tungod lagi daning duwa-duwa bitaw nga bunga ra bitaw sa huna-huna nga way labot ang istasyon. Kutsara dili. Klo. Bix dili. Tinidor dili. Ay, malapit na kayo. May mga malapit-lapit na talaga. Liso dili. Ay, Rolly Makapas akong classmate. Hello. Oh. Oh, intam, Ginoo. Unsa na intam ninyo tubag, oy? Straw, dili gihapon. Kutsilyo, dili gihapon. Platito, dili mataon masud ang platito ani Sir Jake. Ikaw ba? Paglaro gid kinahanglan na gid ka manihapon, Sir Jake. Unsa tay tubag unsay sunlod ani in town lighter dili gihapon. Oy, Melchora Sulon aka Mitchi Sulon, taga Mambaling ni siya, asawa ni Alan Sulon. Sige na oy, tubag na mo ba? Kuha na 25 pesos na posporo dili gihapon. 10 pesos hindi. Ang bango-bango ng bulaklak. Oy, love kuan tulits. Asa naman ka tulits? Bitsin? Dili. Dili, oy. Hay. Nah, magutman yun tanan. Pasensya na gyud kay mo ha. Kini ako mugna ra gyud ni siya sa hunahuna. Way labot intaw ng istasyon ani. Kani duwa-duwa ra ni ato sa takotob gutmon kung gutmon sen mo. Pero naman mo sinyo ang balay swerte mo kay pwede ra mo mag hungit-hungit ni ha. Picture mag-send hang hungit mo ha. I-send sa ang picture niyo nga naghungit ta mo panihapon. White flower hindi talaga Sir Jake. 30 pesos na po, 30 pesos. 30 pesos na ang premyo. 30 pesos na ang premyo. White flower, hindi pa rin. Hindi pa rin. Be, pag-send sa mag-picture da nga nagkaon na mo, aron di ta makonsensya ba? Kay lisod ka ay makonsensya ta diri nga nagduwa-duwa ta. Polar, hindi pa rin. Dili polar. Dili siya polar. Makaon or dili siya makaon. Dili lisod ka ni siya kanon. Sing dili sad. Digid ko magpakaon na ni kalisod kaya ni siyang kanon, Sir Jake. Steak pang lugit, dili gihapon. Dili siya steak pang lugit ha.
Gihutoy na lang ko sa saysayaw da. Okay. Clue lagi wing. Oh, gamit lagi ni siya. Lagi pwerte yung gamitan ni Yahweh dili. Dili. Dili tubag. Okay. Tubag na in town mo kay gigutom na kami in town karong mga orasa. Hi loves memory. Ang kadugay ba ninyong motubagin tawon? Luwag, hindi taon luwag. Uy, dili taon ni luwag. Basa-basa ni siya, basa-basa. Basa-basa ni siya, basa-basa. USB dili. Chinese na in taon tubag 35 na. Hi, happy 37th anniversary nila ni Nanay Pe dumabok og ni Tatay Lu dumabok sa ni managtiayong dumabok diha sa Oslob. Happy anniversary, happy 37th anniversary. Candy with tissue uyap dili. I loves me Marie ni Yayan og sa mga kids diha o niya ni Jan Otelo og siyang uyab og iyang wife og sa tanan nga nagtan-aw. Maayong gabi ninyo diha tanan. O niya nila ni Tita Ate Miguela o na ni Awing og uban pa. Maayong gabi kanyong tanan. Loves me Marie dumabok. Lami kayong kuan. Wives dili basa-basa lagi taw ni siya. Uy basa-basa. Basa. Basa kaayo. Basa intam kaayo. Alcohol dili. Basa kaayo. Kumoy kagutom. Alcohol dili. Ang kadugay bang motubag ninyo karon na in town kay gutom na in town ambot lag mga pasmutang tanan. Tara na tubag na mo kadugay ba ninyong makasagolo. Ketchup dili gihapon. Hi Awing. Nanay og tatay, hugs and love. Jail, hindi. Basa. Hi, Joel Nabs Navarro. Unsa man gyud? 40 pesos na. 40 pesos. 40 pesos na. 40 pesos. Ala, uy. 40 pesos na. 40 pesos na intahan mga langga. Tubig, dili gihapon. Oy, dili gihapon. Dili gihapon tubig. Hand sanitizer, hindi. Hindi pa rin. 40 pesos na ni. 40 pesos na ni. Please lang. Tubag na mo, be. Tubag na yung taon mo. Tubag. Hala, dugay kaayo sila. Pentel pen, dili. Panyo nga basa, dili. Cologne, dili. Ay, ansa naman taon-taan ni, oy. Ano ba talaga mga friends? Sige. Unsa man gyud? Basa lagi, basa kaayo. Basa pa kana bitang kuot kag basa. Huh? Basa, white flower, paste daw nga ingon ti Vicky. Dili, hindi ate Vicky. You are wrong. Dili siya paste. Perfume, dili. Dili gihapon. Bix, Jolene Duvadi. Nay misa doon? Unsa oras? Ay, Bix, dili. Dili gihapon. Dili gihapon. Roll on, dili gihapon. 40 pesos na. 40 pesos. 40 pesos. 40 pesos. 45 pesos.
45 pesos, wa gyapon basa lagi kay ni. Basa kaayo ba? Lana daw ingon awing very good. Lana. Kadaog kaog 45 pesos nga load awing. So, ang sulod ni iniing ko duol ra kayo. Uy, kumusta ko na si Tulits ni mo? Nagtanaw si Tulits. Oh, well, herbal. Ay, magkalimot ha. Kung doon na mo'y gipamati sa inyong kalawasan, doon na mo'y gipamati sa inyong kalawasan, ganahan mo haplas nga maayo kayo para sa inyong mga tiyan, sa inyong mapanuhot o gibutan bugtian, or lain ninyong pamati, palit mo sa Biotrop Oil. Na ako'y baligyaan ni, para to ra kastanan, Biotrop Oil. Ingna lang ko kung ganahan mo palit, ingna lang ko kung ganahan mo. Humot kaayo. Natilaan na ka na, nagmaragoto na dyan kayo. So, humot kaayo. So, awing, labs, balode lang sa siya, labs, diha, labs, o 45 pesos, labs, kung i-games ba niya, or i-play pa ba niya, o niya, hi, ni Charwina Delpin, o niya, mo ni siya. So, ingon ko basa kayo na, basa kayo. Well, ha, kung ganahan mo, pwede na ninyo ipag, kung doon na mo mga pamati sa kalawasan, giubo mo, isipon mo, o niya, ganahan mo magpahilot, giubo ko, kanira kong gihaplas, nihumok akong ubo. Maura gini siya ang naghaplas nako. Oh, kung ganahan mo, humot kayo, dili bahong tiguang. Dili siya bahong tiguang. Humot kayo. Ang baho ani niya kay murag sampagita. Hopefully, nalingaw mo mga friends, no? Hopefully, nalingaw mo. Buhaya ra ka ni Walabs. Hopefully, nalingaw mo, nalipay mo. O niya, nag-enjoy mo. Kay sa pagkakaroon, mo nang moingon na kami ay thank you ni Tata Apog, thank you ni kanang Joselito Dayagan Labra kay ilang gipa-games, no? Ang ilahang mga daog gihapon. Ni hi ni Ma'am Snow Agrabante. Thank you and enjoy the rest of the night. Onya og manasad maning kay sikay na sad ta, padayon gyapon ta sa pagdiso, padayon gyapon ta sa padayon, no, sa ato ang mga gimbuhaton. Despite aning mga kipangatubang na to mga problema, gumikan na ni pandemya o guban pa kanyong tanan. Thank you so much sa inyong pag-uban, sa inyong pagkuyog nato dinhi sa ato ang programa. Amping mo tanan. Love you all. Good night.